Medyo nga guys, ikabuhi na pugkon. Diyan mo ni way ni undoy nga matabangan ko ni Jay. Diyan hilot-hiluto na tiil. Ganahan po ko kayo marugaan paghang pamati. Grabe gadyo guys, di gadyo masabtan pamati ah. Inaghamada na, rin na dyan na maglambing-lambing, sikis-kis. Panagsara man siya makaingana-ingana na karon nabuntis na ko kay baong mapungat mo ko siyang naong pero naiusahay maluoy pug ko. Namgoy time nga grabe jaghang morning sickness, grabing laina jaghang bation ba jaghang kuto-kuto sakit lami isuka pero di ko kasukapod. Murabag no siyara, kanawit ang feeling nga mura kag hidagat ingana jaghang bation. Manungkab sa ako guys kay gahapon gihatan mo kong ay saog salad kuno to. O siguro ni salad kuno. Gatas manggod. Mura kog ungo kay kabuhi ko ganina. Naulian naman dyan. Mura na kog itatasan. Salamat day daris. Naghatid. O agtag-ija dani sila imi. Berti mang imig hapon. Tagaan ko ni dyan. Ang gahit man. Uy. Maadyo ka sa pagkahimo guys kay grabing kalami. Pero as usual tilaw-tilaw ra gani ha di ko pwede makakaag arang kadaghan kay hang isuka madyo tong ginagmay ra kay di ra man ko makasuka. Pagkahapon guys nagkauna pud mig mango float kay gitagaan mo pud mig maninoy ug maninay Monica. Salamat day ni Ate Rob ug happy birthday sa diyang anak nakakaon mi silang handa. Isa ka semana na guys nga ga bed rest ko. Sa kasimana sa kaadlaw. Ja feeling na isa na ko katuig daring gipriso. Arang kalaay ka adyo. Dami daghan daring mga tape kay nagpaksi undoy gani nag mga gamit pito mga gamit buwang na nagpaksi undoy mga tinda. Dari na hagi pa pick up kay wa may mag-asikaso dito sa mill house na mo kay wa may tao. Today ako inadawat guys nga pinutos. Flora mi Alicia Buhol. Asa nagikan de? Ati Lablab. Kang Ati Lablab kuno nigikan sa Dawis ba to ila ha? Gikan day ko ni si US. Salamat kadto ni Maninoy Joaquin og ni Maninay. Salamat injo. Gapit ni ganina dis aman ko natug ko. Ngabrihan guys. Kung sa daan ni nga tong nadawat karon nga pinutos. Nanutsuot ra kog sanina undoy kay arang inita gusto ko nga ni bara lapot-lapot ba. Grabe inita. Daga lipstick po ko ganina kay wa man jud ko mahimo arang laad na jud kinabuhi. Ga lipstick ko jud kili-kili ko. Kuan man aramang buringa. Ay, iputos pa jud. Awa. Ara i-share ninyo kung sa daan ni kay tay mahimo ron. Aram gyapon tas bye. Dumingaw na kog pang marites. Gikiris-kirisan. Nay nakasuot na rin Flora mi bata ako rin nagkiris-kiris dani. Na Flora mi Alicia. Di man mabasa na. Kay gikiris-kirisan naman. Nara bay gisuwat. Uy! Itutos gihapon. Uy! Saka di. Namas silupin nga black. Kapag tanawan ng lipay kung nga ni pang mag-abri-abri. Hinay na jag-abri. Sakay mag-isik. Sayangan magkukog nga. Ni ka na magpanit o silupin bagagisiyon kay kung ano pa siya baligza silupin dari kay bawal na. Pero murag naagihapon mo baligza uban pero tagsa na laman. Manang ang pangtigumon kay nabito time nga natay paggamitan ba. Para magamit pa. Sa makabugoy, nga jo ka, pag gani maabri. Tugay man ni maabri, oy. Apa. Excited na ko sang ikaduhang TVS, kaya rong makita nugo na ba nagdugo. Awa di abugoy. Uy! Kaya naman di ay ni. Sama ni supplement. Ay, multivitamins for prenatal. Adult gummies. Halalami si Jakay na ay DHA para sa utok. Ay, lami asa ini. Lami si Jakay kompleto na. Thank you te. Thank you Maninay ug si Maninoy. Duhara ba day kabuok, ya. Kaya garang gitay karon nga vitamins kay kuan raman.
folic raman og calcium. Wa man ko ingani pa kanang nay kani magud kay tanan na magud na A B C D E. Na alam pa si Zakay og ludon bitaw ko. Ludon magud ko inig magkaon lami ni sa usapon. Thank you kaadyo maninay maninoy dare at tilablab salamat. Tekan ko sang laway. Kaniyan sa man eh. Face mask! Ay, ano gamitan? Kaya labog wa ko ilingaw. Tapos ang tanawag ingredients na safe bas des buntis. Kay karon nga gabi dress ko adyo ko laing nahimo tanan na i-search sa nadaan. Ngani man sang i-search daan og uy, pwede ba ka udani ana. Dadapi ko an guys chocolate. Yeah. Pwede ra man ko dani pero kuan ra kanang minimal ra di magpalabi. Kay kuan man ni si jadi man ni siya okay og palabian tilaw ra gud. Kaya ko na ito kilawan to. Salamat daare maninaig maninoy ate. Nice sneakers, nice KitKat. Mix akari da. Kari kay murag lami irisang pananaw. Gamay ra di man tawag palabi dani. Manay ganan kay murag humot ni siyang mint. Na ito nga ni mint. Murag toothpaste ba? Glasa. Thank you very much, Maninoy Wakin, Maninay. Kukulit to yo. Hindi na pwede. Pwede man ko, pero tilaw lang gamay. O may bawal, basa mo diri, tragkaan. Pare alam, may guro ni gamitin, ha? Safe good siguro ni, kasi may naghatag na ni, kaya ba man dyan guntis ko. Vitamin A raman dahil ni, o ka ng omega 3 and 6 fatty acids, araman nun yung kalamian, di ay. Gamit ko na ni sa gabi, eh. Padung to. Thank you, te. Para mga kadyo guys, baka aghang bugas, di ba, ang daghan naman to na naging buwan. Waan ako'y bugas ang naong na, ni hamis-hamis na kanauwat na laman na. Pero ang likod, grabe daghan na kaadyo. Kita nagud ko yung naghigda, nga na, kaya nigyan na ining bagan. Kataw. Tapos ang likod naman din, ang daghan na puno. Palis na guys, kami rin taong bugoy duha na bilindari. Mao pa'y pagmata na hag, si Jawa pa na mata, nagpahaguk-haguk pa. Grabing inita ka, panahon daari guys, ning baus pud si Jas katong dabi to pisimana nga nagsigig uwan, na jud kay na may electric pan nga kusog mo tujuk. Wadias undoy kay gisugo nagpatanda dito sa family house, ug kamustas na nay si tatay dagto, unja to poy gamay pangkonsumo gihatod. Unja, o pa man mabalik, gani naraman to na gisugo. Las 3:36 na sa hapon. Grabing paita jud ko magburos guys, kay karon nga panahon sa hang pagburos halos tanan hang isuka wa jud koy kana bitong gana ba hara jang pagsan og kaon kay syempre sa may ipakaos bata sa sudo gagakuha ko gikaon ja man namukhan ra ko ginagmay ra jud kay og hang daghanon arang masuka man ang tilaw-tilaw ra jud ko ang importante bitaw nay masud pero ang dali ra ko kutas ka jud pero ako kay pagunsayang kanon kay og naanay pagkaon aran nang kaluod ka jud tanawon di baglay ko sama ni, oy, kanus apa ba ni mahuman yung struggling ani pero ingan sila ni kuno ka second trimester mabawas-bawasan ako na or mawa na jud kuno totally so hopefully mawa pud kay grabe mingaw na gud ang appetite bitaw sa anang kasug kumukaon karon kay og madaghan ganina he murag musaka dari nga na murag ahajang isuka pero nakontrol-kontrol na ron kay nakakuan ko nga ginagmay rehan kanon di ra ko kasuka bisag arang luurag ang kuto-kuto di ra ko kasuka bahalag magsikog kaon sunod oras kaon na po ko ginagmay ra jud hangganan kay ug daghanon na mamatay kog sinuka nakabantay ko na dyan manang ahang gi-adjust pud ba sa ahang mga bag-ong na-discover di pud lalim oy sa 1 week ba pud na hangway gawas-gawas guys kay murag na ulian naghang panit napuwa-puwag ang dari gahanang lipstick na uli-ulian kay di man jud ko arang itagma na itag ra man jud ko sa katong 2 years within 2 years nga sige kog vlog sige kog laag sang mga mag-vlog bitaw tag mga spots nga na mga itang ko pero aghang panit jud before sa katong pa ko nag-vlog stick ko jud itamon medyo punag-punhag jud ko gamay sa man ni sasudlan na ni ganyan sa tanggi unwrap nga regalo walang murag na uli-uli aghang panit kay wa man ko maintain nag isa ka semana na uli-uli ana mailhan man nagmauli-ulian kay agahang dari kaning dani ba murag mo match sa hang dari kay das ni agi ra man sig ituman hang dari kay sige jud law-law ba so 1 week na guys nga naka bed rest nalipay ko kay ka-survive ko sa 1 week bisag kahila ka na ko gusto ko maglaag
Kay gusto struggle ka adyo man dining naratos bahay di ay. Na pa ko'y another 2 weeks nga mag-bed rest kay nighamanda na i-check naman si og okay na ba, wa na ba nag-bleeding dito ato ang placenta nga na ug okay na siguro makalihok na ba ta ginagmay